barugan sa Mate City Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Frederick Saao, ang acting Chief of Police, nga nagpagbiling matudbang malinaw ang syudad sa Mati gumikan sa ilang padayong pagpaningkamot subay sa usab sa ilahang gilatad nga halapad nga deployment sa kapulisan aron nga malikayan ang bisan unsang matang sa krimen kon insidente sa komunidad. Gidugang pa ni Police Lieutenant Colonel Saao nga ang kasamtangang adunay upat ka mga patrol cars ang ilang buhatan og kakanunay kini nga galibot sa tibok dakbayan aron matagan og gayud og seguridad ang katawan o katawang matinyan sa lakip na usab ang mga langyaw. Lakip sa gipasalig ni Saao mao ang ilang hugot nga pagpatuman sa uplan na bura-bura sa pagigalayon usab sa City Traffic Management Office. Ingon man ang hugot nga pagpahinumdom sa no helmet no travel policy. Gidugang pa sa opisyal nga gapaygayon usab sila og horse patrolling sa barangay Dahican nga maoy unang tourism destination sa Dakbayan aron mahatagan gayud og igong seguridad ang mga beachgoers og aron makadugang sa nindot nga talanawon kon tourist attraction. Express, balita sa bunta. Express.